Hala sige, sa di pa taong padazon o tubag ini mga nagkalandrakas nga mga pangutana. Ato sang isat out si Willie Anghilya. Akong balikon, shout out diha kay Willie Anghilya. Salamat soy kay hingudson day po kaining ato ang mga wahinundan nga mga pasiaw. Ug shout out na naman po di ay sa ijahang maniyag nga anak nga si MJ Aguilar. Shout out diha. Pag-amping mo diha kanunay soy. Karon atong tubagon ning pangutana ni Dennis Garson. Shout out diha kay Dennis Garson. Atong basahon ni jang pangutana be. Dungsoy, unsa ba jud ang orange? A. Prutas, B. Juice, C. Flavor, D. Color. Palihog kog tubag dungsoy. Salamat. Matay mura rin exam atong eskwelahan imong pangutana soy. Katong gitawag natog multiple choice. Kay matay do naman tay pili-pilian are. Soy paminaw kay akong tubagon ini soya. Hing resulta na jud akong gikahadlukan soy. Mao na ni akong gireklamo sa akong maestra sa English sa una nga manong orange may pagbasa na. Kay sa akong kabahin ang hustong pagbasa na orange de orange. Kay mano ang tanawa ni kalaki ni ja hing resulta na kakajaang-jaang na tayo ni kung kining orange prutas ba, juice ba, flavor ba o color. Kay og na orange paunta ni si ja wa jud tay laing mahinumduman kundi prutas ra. Kay og duna pa koy kwarta atong tungora soy. Aho nang gipasakaag sumbong ang maestra. Aho jud ni siyang dadon sa korte kasuha. Kay wa jud ko kaujon sa iyang gileksyon atong tungura. Unsa nahibaw ko soy nga sa korte mapildi jud siya. Kay mano, bisag pag unsaon pagbalibali ni kining punga, urangi jud ang pagbasaan ni niya. Kay mano soy nganong mapildi siya? Una, agsunod sa R, ag A, gigama ni jag E. Unsa ag tumoy, gibutangan ni jag S, nga wa man jud mo na S. Sa laktod, urangi jud ni siya. Parehas anang soft drinks ba? Royal True Orange ang ilang pagbasa. Pero ang tinuod anak niya, Rugal Turangi na siya. Unsa lagi soy kay doon naman ko'y respeto sa akong maestra. Wa na lamang ko maglangas o hinlingkod na lamang ko balik atong ahong siya. Pero ako siyang gibilan og pong soy. Nga ma'am, hingdong mi aning eskwelahan aron maswito. Og palihog lang, adyaw mi ilad-ilaran ninyo. Nahibaw kag say nahitabo soy, gumikan sa akong pagreklamo og sa ahong kaswito. Ag ahong maestra soy, kaloy sa Ginoo, gitagaan ko ni Jag 75 nga grado.